pagkamamugnaon sa Pinoy ug ang mga talento niini dili gayud kabintahaan ug ani ay maisip nga garbo sa kababayen-an nga mipalambo pa sa sustainable tourism. Sa iranta pinaagi niining report. Si Matea Manilag, usa sa grupo sa kababayen-an sa Kauhagan Island sa Lapu-Lapu City nga naghimo sa maanindot nga quilts. Ang makapahinganghang nga disenyo gibase sa kinaiyahan ug mga makita sa kadagatan. Nabaid ug nabansay ang talento ni Manilag sa pagtudlo kaniya sa magtiayong hapon didto mismo sa Japan. Hugpong sa mga asawa ug mga anak babae sa mga mananagat sa isla sa Kauhagan ang responsable sa quilts. Gi-export kini sa Japan ug alang sa mga turista sa Mactan mao nga medyo may pagkamahal. Sa Kauhagan, ma'am, among himuon. Example, kani. Naman siya sa Kauhagan. Kaning kanang mga kahoy, lubi, kanang kasagaran sa namong isda, kay ganahan man ang mga Japanese o mga inana nga nagid sa Kauhagan ba. Tumong usab niini nga makabenepisyo ang kababayen-an sa isla ug makatabang sa kakabos. Karon nga selebrasyon sa Women's Month, usa lamang si Manilag nga tinud-anay nga leader sa sustainable tourism. Uban ni Clans Gabutin, Chela Valiena, Balitang Bistang.